Sa kalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Among lang itong amahan niya kami Ginoo sa bagong adlaw sa pagpasalamat kanimo sa imong mga grasya o mga panalangin ngayong adlaw. Salamat Ginoo sa kinabuhi ug imong pagpanalipod kanamo nining COVID-19 coronavirus. Biin may hasol kini sa mga katawhan o may hatag uga balaysa. Mga Ginoo, ang kining gipangayop kaniya sa mga anak sa Jesucristo ban sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kangturan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon dinhi sa atong pagduki-duki ni atong Biblia nga gitugutan ta sa atong Ginoo nga makahimo ta nini o pagsusi, pagtuon nini bisan sa kamay lamang. Dinhi maigsoon atong hisgutan kining pagkabanhaw, the resurrection. Matud pa da sa unang Korinto 15 bersikulo 14, ug kawang ug kun wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang atong giwali, ang among giwali, ug kawang usab ang inyong pagtuo. So mo na itong sukaranan maigsuon suma ni San Pablo nga kining atong pagtuo nga Kristo na banhaw, kawang lamang ug kita usab dili mabanhaw. Diya sa pangutana nganong duna may pagkabanhaw tungod kay mamatay man ang tao, so mo nang nay pagkabanhaw. Ug gani gihisgutan man da sa Biblia nga si Kristo maingon man da sa San Juan 11 man 25 ug 27, tingali ato ning basahon mga igsoon. Baway ni kung Bible gigamit, mayong balita ni na King James version wa man hiuli paghulman. Ug niya dinhi sa 11 bersikulo 25 mayos Kristo nga adtos 27. Si Jesus mingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi, ug ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi. Ug ang tanan nga buhi nga nagtuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini? Ug siya mitubag, oo Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, anak sa Dios nga gisaad nga moanhis kalibutan. So totally maigsoon nga si Kristo ang kinabuhi ug ang pagkabanhaw, maigsoon. Ang mga pangutana maigsoon, nganong may mabanhaw o dunay mabanhaw? Abi no maigsoon sa pagkasala ni Adan ug ni Eva, nawad-an tas kinabuhi, nawad-an tas himaya, maigsoon. Apan ang Ginoo dili gud gusto unta nga ang tao mamatay. Sumala sa Kaalam 2 bersikulo 23 nga di buot ang Dios nga mamatay ang tao. Apan ang tao na biktima siyawa, nahimo siyang masupilon gumikan sa gibuhat siyawa nganha kaniya ngadto sa tao, mga igsoon. So mo nang napukan ang tao, mga igsoon. Unya unsa magyud ning angay buhaton? Das 1 Timoteo 16 nga ang dili mao ang Dios anaay pagkabanhaw o pagbanhaw sa wala nay ug wala nay kamatayon. So mao nang iyang iskutan sa 1 Timoteo 6:16 nga si Kristo nga ginagkamatay aw dili na mamatay. So nabanhaw na siya sa ito kadlaw nga igsoon. Kunya di katulong nga igsoon, unsa may pagkabanhaw? Matud pa diha sa Ezekiel 37:1-17,
resurrection, pag-uli sa kinabuhi, bisan sa pagbukog na lang mahimong iuli sa Ginoo. Ug dinhi nay daghang pangutana. Pananglitan brad, matud sa mga pangutana. Nga ang tao nga naigo sa bomba, nakatag mang lawas, sa may banhaw sa Ginoo na nangatanggal mang bukog. Dili na ta makahimo niya na dapat ang Ginoo atong patubagon niya na. Apan ang Ginoo wa may imposible niya. Nga naman sama sa tao iyang gibuhat gikan mas lapok o may kinabuhi na lagi karon. Sa ato pa adunay gahom ang Dios sa pagbanhaw sa tao, bisan pag ikaon sa buaya, kaon sa iho, diin siya na wala, kaon siya sa mga mananap, panigpamanhaw na apil sila sa pagkabanhaw. So muna ang atong tubag mga igsoon nga iuli sa Ginoo sama dia sa atong gibasang Ezekiel 37:1-17 nga katong hangkay ng bukog giuli as Ginoo ang panit ug ang iyang unod ug nabuhi sa pagbalik. Kani mo ni sa katumanan sa panagna nga mabanhaw tungod kay nabanhaw man si Kristo ug kadto motoy katumanan sa mga panagna ang mga patay mabanhaw. Og si Kristo nagbanhaw mo sab. Sa atong gibasa gani sa 1:11 10-17 nga nabanhaw si Lazaro pinagi kang Kristo. So, muna maigsoon. Nya kinsa may atong sukaranan sa maong pagkabanhaw? Mao si Kristo nga iyang gi hatagan o kinabuhi si Lazaro, miingon siya, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan mamatay mabuhi. Sa ato pa mabasa na to na sa San Juan kadtong atong gibasa ganiha 11 bersikulo 25 ngadto 26. So sa ato pa day ang sukaranan nato sa pagkabanhaw mo sa Kristo mo naginahanglan ta og pagtuo sa pagkabanhaw. Sa tanang tao banhawon man. Apan ang uban dili magantihan tungod sa ilang pagbuhat og dautan. Pero ang mga matarong nga nagtuman sa ihang kabubuton og sugo mabanhaw uban kaniya. So muna ang saa ni Kristo kanato. Niya kinsa bagud ang mutuo sa Ginoo mga igsoon. Si Kristo na iyon nga ako ang kinabuhi ug ang pagkabanhaw. Kinsa tong mukaon sa akong unod ug mutuo may kinabuhing balay katapusan. So mo kanay iyang gihisgutan dia sa San Juan 6 bersikulo 54. Mga igsoon, nya ingon ang amahan nagbanhaw ug naghatag og kinabuhi, ang anak usab maghatag og kinabuhi ug mubanhaw. Diya sa San Juan 5:26. Ang anak sa tao maghatag usab og kinabuhi, ingon ang amahan naghatag usab kinabuhi. Unya kay ang Dios makita nato nga si Kristo Dios nga tawag Dios nga matuod. Sa iyang pagka-Dios nga matuod, kauban siya sa Dios pagpamanhaw. Nanas Deuteronomio 32:39 nga ang Dios may gahom sa paghatag og kinabuhi ug may gahom sad siya sa pagbawi. Sa ato pa entonces na si Kristo magkahatag og kinabuhi mga igsoon. Sa ato pa katumba sa amahan si Kristo nga naghatag og kinabuhi. Muna sa atong mabasa sa Deuteronomio 32 ug 39. Unya si Kristo mismo nagpasalig nga siya mabuhi. Siya nagbuhi niya sa iyang kaugalingon. Kadto siyang panagna diya sa San Juan 2:19. Ingon siya nga kuba ninyo ning akong templo
akong pabangunon sa katuo ka adlaw. Samot lagot mga Hudiyo niya maigsoon kay ang templo god 50 ka tuig nilang himo adto nya Hesus Kristo lamang tuo ka adlaw iyang pabangunon. Ang buti pasabot ni Kristo nga siya mamatay ug mabanhaw siya si katuo. So mo na nga ang pagpamanhaw, ang sukaranan sa pagabanhaw nato mao ang Kristo nga nagtukod og simbahan. So dinhi ihatagan ta niya ka assuran matud pa ug kasaligan nga mga pulong ug mensahe alang kanato mga igsoon. So mabanhaw ang lawas pinagi sa iyang kaugalingon. San Juan 10:18 nga ihatag ko kini ang akong kamatayon apan ako kining banhawon. Sa ikatulo ka adlaw nabanhaw si Kristo mga igsoon. Sa ato pa wa siya maulipon sa kamatayon kundili naghatag siya og pagkabanhaw. So mo sad ang mutuo niya may pagkabanhaw. The word of Jesus very nature kayo. Ang iyang gipanulti kinaiyahan ra. Ug kini ang mahitabo. Ug mao kana nga dapat ato yung tuuhan ug dawaton nga mabanhaw ang tao. Ug unya laing pangutana nga ingon unsa may kabulahanan o kalabutan sa pagkabanhaw ug sa pagtuo mga igsoon. Unsa may kalamigitan niya ng pagkabanhaw pagtuo. Una sa tanan, kisgutan ka na. Mao to'y akong gisukaran kaniya sa pagbasa. Suma ni San Pablo, namingon siya nga kawang lang ang among pagwali, kawang lang among pagtuo kung mas Kristo mabanhaw. Sa ato pa, si Kristo ang unang nabanhaw sa mga patay. Unya, das 1 Korinto 15:14 mga igsoon. Mao to itong ibasa ganiya sa pagsugod na to, may sukaranan na to mga igsoon sa pagkabanhaw. Des Roma 6:9 saan Hesus nga ang mo tuo ang pagkabanhaw ni Hesus gi kanabang giubanan ug ang iyang pagkabanhaw gisaad niya nga ang mga mamatay mabanhaw sama kaniya. So mo na iyang gisulti dinha sa iyang saad nga ang tawo ngagtuo niya dili mamatay kundi mabanhaw. Ug kay si Jesus nabanhaw sab ang iyang mga tumutuo nga namatay. Ug dinhi sa Mateo 27:24-25 nga naukab ang mga lubnganan. Diya siyang pagkamatay ug gidaan niya ang mga bihag ngadto sa kasalangit mga igsoon. So sa ato pa diay nga ang nangamatay karagtuo kaniya iya nang gidala ngadto sa kingharian sa Dios. So mo na iyang gisgutan da San Juan 11:24 nga Ginoo nasayod kami nga mabanhaw siya. Adto sa Lazaro namatay bisan pa og gisuod na sa lubnganan upat na man kadlaw baho na. Ang iyang maigsuon martag si Maria nahibaw nga makahimo si Jesus sa pagbanhaw ato kaniya. Og mao na nga ang nahitabo nabanhaw si Lazaro. Og nakita nato nga dili ang kay si Lazaro hasta tong mga batan-on nga didto sa naim nabanhaw pud to pinagi kang Kristo maigsoon. Ug gani mga apostoles nagbanhaw man ni Dorcas. Dako sila pagtuo ni Kristo nga makahimo sa gibuhat ni Kristo, nakahimo sila pagbanhaw ni Dorcas. Nalas buhat 9. Basahon mo ng tibok chapter din ha. May tungod kang Dorcas. Nga usa ka pabayeng adunahan nga wala maminyo, iyang gihalad o gidedikar niya ang iyang kinabuhi. Gihalad niya ni Kristo ug ang iyang trabaho magtahig sinina panghatag sa mga kabus. Namatay siya sayo apan gibanhaw siya ni Pedro tungod kay siya nag-alagad man sa Ginoo mga igsoon.
So muna itong mabasa diha. Ugon niya, unsa man ning pagkabanhaw? Ang pagkabanhaw mo paragsugat sa nangamatay ug subuhi. Nana sa Tesalonica 4, 1 Tesalonica 4:16. So ato ning basahon mga igsoon para nga dili ta magpanaganaan nig hisgot kung unsay gisgutan ani sa suwat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Kapitulo 4, versikulo 16. Itong basahon mga igsoon nagingon, ugon niya nabati ang singgit nga nagmando ug ang tingog sa mga arkanghel, ingon man ang mga lanog nga trumpita sa Dios, ug mikunsad ang Ginoo gikan sa langit, maoy unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Entonces, ang pagtuo kang Kristo magabanhaw. So, makita na to nga dako na og kasiguruan ang gisulti ni Kristo. Sumuna diha sa San Juan 5:28 ug 29. Ato ning dungaw ning San Juan 5:28. Unsa may pasabot ni maigsoon? Nagingon din his 28 maigsoon. Ayaw kamo kahibulong ug ayaw kamo kining 28 nya ngadto sa 29. Ayaw kamo kahibulong kay moabot ang panahon nga ang tanang mga patay makadungog sa iyang tingog ug manggula sila sa ilang mga lubong ug kadtong mayog binuhatan mabanhaw ug mabuhi sa dayon ug kadtong daotag binuhatan apan silutan. So kita na to no nga yun ana ang kadako mga igsuon sa mga panghitabo mga igsuon. Nya lain pang gisgut pangutana unsa man ang kahimtang sa lawas sa matarong kun mabanhaw na. Mao na ang pangutana. Agig pagtubag ana. Si San Pablo nagsuwat sa taga Pilipos. Kapitulo 3, versikulo 21. Nga inig pamanhaw may sama sa lawas ni Kristo. Nga nabanhaw usab may sama ta nga mao si Kristo usab ang nabanhaw. Unya unsa may bation sa nabanhaw? Murag mag nilamugdong ang adlaw no. Murag kawalo na ka nanaligsik naman sab. Wanon ganihang buntag wa ako kahimo ani karon nang udto kay aron nito ang adlaw pero murag kawano naman sab. Padayon ta may igsoon dinha sa ang klasis mabanhaw ang inig kabanhaw na sa tao mo nang gitawag natog impasibilitas. Impasabilitas na dili na madunot. Suma sa 1 Korinto 15 versikulo 54. Inig adawt sa pagkabanhaw hingpit na ang tao wala na'y kamatayon ug ang lawas nga madunot ilisda nas dili madunot. Glorify body na matud pa. Ugon niya lain nga panglantaw ug makita nato sa mabanhaw gitawag na claritas. Lawas mahimong kahayag na. Suma dia sa Daniel 12:2-4 musidlak sa kahayag ang mabanhaw na. Kikan sa mga patay makita ng iyang kahayag mga igsoon. Unya ikatulo mga igsoon gitawag angelitas. Agilitas katakos muuban ka si mong hunahuna bisan asa kamo adto makaadto ka sama kang Kristo nga milusot siya sa pultahan sa Juan 20:28 ug nagpakita sa mga apostoles. Minsan kalinaw man akan nyo siradong pultahan tirangkaan nila kay nadlok sila
pero ni pakita milusot si Kristo, may sama tang Kristo. Ang ngana na agilitas, katakos nga mo mando sa tong hunahuna, kuyog tas tong hauna, bisan asa ka muadto, ug mao na si Kristo mga igsoon. So upat mga igsoon, kay mura maging bundak yung one. Subtibilitas. Kada bang kalaag saong lihok, bisig asa kamuadto, wa nay barrier nga imong maagian. Suma sa San Juan 5:28-29 o San Juan 26 o 20:26 ngadto sa 28, pagpakita ni Kristo nila sa mga apostoles, nakaingon si Tomas nga Ginoo ko o Dios ko. So dinha nakita nga igsuon nga ang pagkabanhaw wala nay luna o lugar nga imong makabanda kung dili mo lusot ka bisan asa maigsoon. Naapo na sa Mateo 22 versikulo 30 nga may sama mo sa anghel nga malusot, makita mo sama niya ng anghel, sama ta magikatumbas tas anghel nga may sama ta niya ng anghel, makalusot ta bisan og asa, makaadto ta bisag asa. So muna maigsoon unya may sama sa anghel nga muadto bisag asa, tanang kanasuran makaadto ta diyan maigsoon. Unya dinhi sa tong laing mga pangutana nga ingon ta og angay po natin tubagon. Ingon aning pangutana ay naapa ba'y biste o naapa ba'y sinina ang namatay nga nabanhaw? Mo nang pangutana na ba'y siniguro ba yung sinina kay tagang sinina ro sila. Maigsoon ang tubag naa apan lahi ng biste. Nga naman sumadas pinadayag City 9 nga biste na to puti na. Ug i-prove na ni Kristo nga igsoon kahayag ang biste. Na sa transfiguration of Jesus Christ dito sa pagpakita niya sa tulo ka apostoles nga sila si Mateo, si San Juan, San Pedro ug si Santiago. Silang tulo dikos bukid sa Montabor. Kung nakaingon man is Pedro nga buhat ta dito kapayagin, no? Nga naman nagpakita niya dito ang tulo ka mga binuhat nga nasanag ang ilang panagway, nausab ilang panagway dito sa Mount Tabor. So, mao na maigsoon. Mao na ang makita nato diha sa maong mga pangutana. Nya lain pangutana maigsoon. Unsay kahimtang sa tao o kalainan sa nabanhaw na? Ang kalaian mao nga mahisama ta sa anghel. Tong Mateo 22:30 nga mahisama na ta sa anghel maigsoon. Dili na ta matay, hayag na, makaadto na bisang asa. Lain pangutana maigsoon. Dahil sa 1 Korinto 15:20-24 o 14:16 ug Hebreo 4:6, unsa ba mahitabo? Kanunay bang ang tao mao lang gyapon? Kundi ang tao hingpit na siya may sama na sa nagtuo kang Kristo Jesus. Diya sa San Juan 3:36 nya Roma 9:15. Ug unya panapos na itong pangutana nga mahitabo ba ang dautan? Niingon si Kristo, pasagdi ang mga dautan nga maghimog dautan. Pinadayag 22:11. Ug unya ang mga dautan silutan sa kayo sa impierno nga way pagkatapos. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat.